Ato tagag pagtagad mahigala na itong dugang mga hisgutanan rom buntaga, no? O niya atong balik-balikan sa gamay kay unsa ning kalakiha be? Ang calling card mahigala mangayo kag calling card di Diskaya. Papilion lang kator. Unsa may imong gustong calling card? Ang sa Alpha and Omega o di ay St. Mateo, di ay St. Gerard sa imong gusto. Daghanag calling card. Oy. Siyam gud ka mo calling cards. Kay siyam gud ka kumpanya, askang ngilngiga. Liman ka na magbiding na mahigala tanan diha day. Mas sila magunay-unay bidding bisag kinsay mo daog. Ilara. Onya ay kog ina taga DPWH bida. Stricto baya kayo mo kunuhay nig bidding-bidding, ha? Ya kini calling card mahigala be pinaon ta sa padayonon ta sa kuno dong kay napay sumpay ani mga pangutana pod. Sige kuno. Ay ni kinitungan na sa aning maong kwan, nining maong hearing. Sige kuno dong, padayon dong. Diskaya at Ms. Roma Diskaya Rimando ang mga detalye na tinatanong ni SP Pro Tem. Salamat Mr. Chair at SP Pro Tem. Thank you, Senator Risa. Okay, for the record, yung may-ari ng St. Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Diskaya. Okay? Doon sa St. Timothy, sino may-ari ng St. Timothy? Ikaw si Rimando, no? Kamag-anak mo si Diskaya, correct? Sabi mo, pamangkin mo. Tama? And who is this Maritoni Miligrito, the owner of Elite? General Contractor. Who is this? Answer. Pinsan ko po, Mr. Chair. From the left pocket to the right pocket. St. Matthew. Nandito yung asawa mo, Pacifico Diskaya. Great Pacific. Oh, ikaw, nandyan ang pangalan mo, oh. Si Sarah Rowena Diskaya. Kaya hindi mo mapapagkaila, eh. YPR General Contractor. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo, huwag ka magsisinungaling, ha? Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio? Who is he? Sagutin mo, Miss Rimando. I didn't know, Mr. Chair. Madam Sarah. He's one of our employees. Oh, dami. Hasta employees, oh. Sige. Rewind kamay dong. Hasta employee, ha? Tanawa. Niya, nagtapad na ba mahigala si Alan Kirante Diskaya? Tanawa. Kana. Freeze. Oh, libog sa Alan Kirante. Yay, ako magkasunod na ni Ron. Huna-huna si Alan Kirante. Kini Diskaya, ipangutana. Huna-huna sa Alan Kirante. Ay, mag-andam-andam na sa ito itubag ini. Okay, sige, padayon dong, bebe. Sige, names, padayon names. Our employees. Oh, dami. Waymaker. Sino si Gerald William Diskaya? He's my eldest son. Okay. Lama ka na? Freeze dong, Alpha Phi Omega. freeze dong. Waymaker. Ang iyang presidente dito, ang iyang eldest son, ha? Mo na akong giingon nga, naka-breeding na yun o contractor po. Kay kuan man mga kagalaan, kinini ang matod pa niya iyang sakyanan katutong usa mo ihatod sa eskwelahan tong usa nga naay lamisa. Samtang mga higala nga mag-adto sa eskwelahan nga pwede mabukad ang lamisa na ba? Nasa suod sakyanan, pwede mag-conference sa suod? Nya pwede po kuno maghimog homework. Mo na iya mga anak nga pisag na sa sakyanan maghimog homework aron mahimo pong epektibo unya nga kontraktor. Onya ang iyang anak mao mang higalay si sani day CEO and President ining Waymaker. Kining Waymaker Corporation mahigala bida. Ngan kini mga higalang balaan gihapon mo na nga akong gitan-aw di ay dili day 4 out of 9.
5 out of 9 companies ni Diskaya mga balaan og mangangan. Alpha and Omega, namas Biblia na. Saint Matthew, Evangelista sa Biblia. Mao na nag-unang libro may sa New Testament. Saint Timothy, nagyapon sa Biblia. Saint Gerard, kanang Saint Gerard hinoon, kinini ang gikanonize na ni sa Santo Papa. To kaning waymaker. Mura man ni God will make a way. Sinsa lang mo sa kong tingog kay more or less na kayo. Mamala, tarawa kong lyrics na may kalang waymaker. Christian song ka na, oy. Mo'y maghimo sa dalan ba? Mo nag-ingon Jesus Christ niya, unsaon man ako pag adto sa amahan. Ingon Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Sa Latin pa na ego sum via et veritas et vita. I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Kangilngiga. So sa siyam ka mga kumpanya niya, 5 kabuok balaan ang mga nga. Ngani, niya ako'y dokumento, nga diin, gi-award ni Gwen Garcia mga higala ang sa bulk water project. Sa Malabuyok ag Alegria, nya si Gwen kay maaymaning mo sayaw-sayaw mahigala sa Santo Niño, namili po siya og Santos po in town. Sa akong dokumentong gihawiran nga, di pa, unya tong taon lang ako ipakita, ha? Nga pirmado ni Gwen, address mahigala sa St. Gerard. St. Gerard po yung gipili, no? Ganahan siguro siya nga, alita sa Santos, kay kanana ang ganahan mo po na siya magkuan-kuan, ha? Medyo kunuhay ba, ha? Di lang po tawag hukom sa iyang pagka-Diyos nun kunuhay, kay kinini ang mo sayaw manitig sinulog, unya mag-bisita iglesia man sad ni, mo siguro yung gipili nga St. Gerard. So, karon, di man malikayan, mahigalang, talagang calling card, oh. Grabihas calling cards, day. Tanan, o mangayo kag calling card, mingon ila-ila mo, anak. Di po ni makigila-ila, o di po mga big time ni store. Big time, sa gikaw na ni. Na kay calling card, ma'am, ikaw Sir Curly, na aka? Naman, daghandong, sa pagpili, o sa maimo, kining sa Alpha and Omega, o di apoy sa St. Gerard, di apoy St. Mateo. Ikaw lay papilion kung unsa imong gusto, ha? Ato ni tagag pagtagad mga sukitig paminaw bida. Ato ay padayon kuno daw may kani iyang kuandong. Hasta iyang anak gud. Ang iyang anak kontraktor na. Mo na di ay bidyon saktuha day no. Manang moingon nga. Daghay nag-ingon karon na wa ba ka ko masayop ning akong profesyon no nga ni araman day. Si Diskaya na sakto ning iya gyud. Ang iyang mga anak, wala niya ingon nga, panguha mo kurso nga unsa, pagkontraktor. Mura ni Diskaya ba, kanini ang kang inday tanatitat na nga, kinsay gusto magdato, sunod ka na ako. Mga anak, gusto mong madato, sunod mo sa akong lakang mga anak. Waymaker mahigala ang iyang eldest son. Ha? So kining niya mga anak, upat lang kabuok ang anak day, upat lang kabuok. Nya, siyam kabuok ni mga higala ning mga kumpanya. Tagsaag kumpanya ang mga anak. Naapil pa kaning empleyado, so yung nga dami ni. 5 kag empleyado kay hindi kinakalit na kag-president ang CEO. Kuyawa ani kalakiha. Bida no? Di ato padayon non mahigala. Pero unsa man tan-awa nga tong interview hono na ba? Wa pa? Kay naaman ta interview hono nga aligri gyapon ning isyu ha. Karon to taon, makita ninyo ron mahigala kay natay atong giuting kay ron. Magpaulahi lang sa ako kay dunay daghan kuan po nako dire. Kinigong daghan mga tao mohatag na kog info no. Daghan kayo niya pasinsa mo di nako makuantanan ha kay naman tay mga advertisement para buyag, daghan tag advertisements. Kalo is Ginoo pon nga ubay-ubay sad ni buyag.
Yan na pa yung mga reports, manadin ako, mahinahinay lang ning ako. Bahalag maulahi ko, kanahinay lang, kaya na po nagtunol na ko rong daghang mga info nga, Diyos mandawi doon na po ko ng issue di iPod. Sige lang, maula-ulahi lang ko, paula-ulahi lang ko ng issue ha. Agoy, di man po yung laing corruption issues mandawi. Ha? Ato lang pagtagad pohon. Pero sa pagkakaroon sa una ko sa Anis Diskaya, kay kinini ang nakakuha man po kontrata sa Sugbo. Ha? O niya kinini ang ato ning pagtagad kay di man guni Subuanon lagi para nako unta i-prioritize na sa Subuanon indaykin. Prioritize sa Subuanon ba kay sa ato pang mga heavy equipment ni Diskaya mosamot na gyud tagamahal anang bayronon kay ang iyang mga heavy equipment panalitan dadon pa dinhi sa Sugbo indaykin. No? Nana may mga taga Sugbo daan nga mga contractors mao na lang po'y patrabahoon unta. Ako ingon nga nakoy kailang mga contractor sa mo nang basi makaingon mo nga gusto kong taga Sugbo wala. Ang ako ba nga taga priority ning taga Sugbo kay daghang mga contractors din Pero gusto gyud ni Gwen ang katutuan kang Diskaya. Mudah samot magkamahal atong gasto anak kay iyang mga heavy equipment isakay pa magbarko. Kana kung naay heavy equipment o dili na ghost equipment. Governor Gwen, kanhi Governor Gwen Garcia, good morning ni mo diha, ha? Bida no, kini ang makatawa man lang sa tagamay ining kalakiha. Gwen, Gwen, Gwen. Sa tong iyang kanta day katong kwan nga kanta. Na. Gwen, Gwen, Gwen. Gwen Diskaya. I said Diskaya, Gwen Garcia. Ato lang ni agi katawa mga higala ha. Musipyat pas natong dila mga kaigsuunan kay mura magod ang silabikit magod Diskaya. Para pala Garcia. Sipyat no. Gwen Garcia na sayop tong ako. Gwen Diskaya sayop. Ato lang ni agi katawa mga kaigalaan. Di atong tiwason nga bebe, asa tong pangutanan ni Jinggoy. Bebe, kay doon ay pangutana patundugang ha. Kene. Sige. Yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng siyam na yan, kayo ikaw ang may-ari. Tama? Part owner po. Part owner. Okay. Freeze. Mulusot pa yung katanungan nga, part owner po. Siya may CFO lang po sa iba po. Sige, prosidong, be. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung mga construction, mga proyekto ninyo? Paano nyo nagagawa ito? Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project. Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo? In the office po, mga 200 plus. Sabay-sabay kayong naawardan ng kontrata ng DPWH. Alam mo, nakakapagtaka dahil... Freeze Kayo adong. Kini, alitas DPWH ini ayay. Ingon Jinggoy, ay, alam mo, nakapagtataka. Sa dili pa mahigala, mga pisa tagamay, oy.